Nalantawan ni Carmen Mayor Carlo Villamor nga mas musaka pa ang kalambuan sa ilang lungsod. Inig mahumana ang pagpasemento sa Kapitolyo sa ilang mga dalan, labi na paingon ngadto sa bukirang mga dapit. Karong bag-o, dulan 57 milyones pesos nga kantidad sa mga proyekto alang sa maong lungsod ang gisubhan sa mga opisyales sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga gipanguluhan ni Gobernador Gwen Garcia. Niadtong Marso 10, gihimo ang groundbreaking sa 820 metros nga gitas-on sa Dawis Triunfo Provincial Road. Kini gigahinan og 12 milyones pesos sa Kapitolyo. Wala pa gani mahuman ang pagtrabaho sa maong karsada. Sugdan usab dayon ang pagsumpay niini nga dalan paingon ngadto sa Barangay Triunfo. Ang 1 ka kilometro nga gitas-on sa karsada gigahinan sa Kapitolyo og 11.2 milyones pesos. Sumala ni Mayor Villamor nga pila ka tuig sila gipasaligan sa Department of Public Works and Highways nga simentoon ang maong karsada apan wala gayud kini matuman. Matod ni Gobernador Garcia, makasaysayanon ang sugilanon sa pagpasemento sa karsada sa Dawis Triunfo kay gibiyaan kini sa kontraktor. Ako mga igiko pasaylo ninyo. Kay kani unta nga dana katong Dawis Triunfo. Mao ni labing una, usas labing una nato nga gigahinan og pundo. Gani usa ni mga 800 metros ni ang first phase. Ang uban ni ini nga gidunganan nato sa ubang mga lungsod, dugay ra nahuman. Pero unsaon man lagi photo ra gyud pagpabiding, mag-award kung kisay nakahatag sa pinakaubos nga presyo. Paspas og hanoy na unya ang ilang pagbiyahe, nga dugay na gipaabot sa mga taga Triunfo, bukirang dapit sa Carmen. Daghan kay nga gablihan nga kasada di sa lungsod sa Carmen, nya concreting build kasagara no. So pasalamat gyud ang lungsod sa Carmen ni Governor Gwen. Iya gyud tan-aw ang kahimtang sa lungsod sa Carmen o ang kahimtang sa katawhan, kung may gwapo ang daan, so masud gyud ang negosyo. Personally, ako nalipay jud kaayo ko ma'am nga finally masiminto na jud ang dalan padung sa Triunfo kay ako usa ka manulupyo sa Barangay Cogon East. So magbiyahe ko every day padung gid sa among eskwelahan sa S. Duterte Elementary School nga na-locate sa Triunfo. Sa una gid sir, lisod gid kay labi na mag-uwan-uwan bitaw gid kay sir, mga bato man gud siya sir nya kanang nakasuway jud mi nga tumba jud mi diha ba kay dangman kayo mga bato o magmotor ra manggod. Dako kaayo na akong pasalamat nga nahitabo gitagaan ta ani nga maong grasya gikan sa probinsya sa Sugbo kay tungod ako personally ganahan ko magsuroy-suroy sa Carmen, mga nindot nga talan-awon sa Carmen nga kani nga dalan mo idali nga ma-access namo gikan diha sa Triunfo. So dako kay kong pasalamatan. Laing infra projects nga gisubhan usab ni Gobernador Garcia, kuyog sila si Kongresista Duke Frasco ug Bukal Red Duterte. Ang dugay na usab gipangandoy sa mga taga-barangay Natimauan ug Kaurasan. Apil usab ang bag-ong Level 3 Waterworks System sa Sitio Palinpinon, Barangay Natimauan. Ang 3 kilometros nga gitas-on sa maong dalan, gigahinan sa Kapitolyo og 31.5 milyones pesos. Samtang dulan sa 2 milyones pesos ang gitagana alang sa pagpatukod sa infrastruktura alang sa Level 3 Water Distribution. Niadtong 2012 pa, gihangyo sa mga opisyal sa Barangay Natimauan ang maong mga proyekto. Apan gisuspenso sa Malacañang si Gobernador Garcia, hinungdan nga wa kini mapatuman niadtong higayuna. Nga kung atong balik tan-awon, daw pugo na akong kasing-kasing ug tusok-tusokon sa tukmang kasakit. Apan karon, nga ni ako nahibalik, sama ni Kap Susi, itong acting Kap Ricky ug atong mga barangay officials, daw gibayaw usab ang atong mga kasing-kasing ngadto sa panganon sa tukmang kalipay. Nga ang dugay na intaw nga gidamgo mahimo na gayon nga usa ka kamatuoran. Ang atong Upper Natimauan kutob gyud ngadto sa kaurasan. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo.